Maria, nakita ni mo ice candy nga akong gipalit sa imo, ha? Yes, mami. Lami lagi sa ice candy, mami niya. Upat man to kabuok, mami, no. Gikaon na kong duha na lang ko'y nabilin. Pero unya na ako kaunon, mami. Kaunon ko na yung ice candy. Ako siyang Kilak pakikon nga na ako ice candy. Dito ni senyorita, oh. Paibukon daw niya si Tisoy. Si Tisoy, maibok. Mami, pag moagi to ra si Tisoy, mami, ako tong kwaon akong isa ka ice candy. Atong isa, Maria, ihatag lang ba to sa iya? Kay amigo man to nimo siya. Amigo! Wala man gani ko tagain niya, mami. Katong nangayo ko siya, ha? Munang dili po na ako siya tagaan, oy. Tanaw na to ron kung maabot si Tisoy. Asa ka to si kuya, no? Kay mga yung takog size ba kay mamalit kong ice candy. Ay, tama! Murag naa sila na ni Banji kinagbayad og utang. At tuon ako, bi. Dili ko moagi sa mansyon. Maria, dire lang sa kahakan. Ako'y buhaton sa sulod. Sige, mami. Uy, si Tisoy. Karon, kwaon na din ako akong ice candy. Gini, mabalaan dyan ni Ron. Kaya naabot na si Tisoy. Excuse ako niya, Yaya, Biki. Kwaon ako akong ice candy. Ay, Tisoy! Naalagi ka. Asa di ka adto? Uy, senyorita, kumusta? Damian niya akong ice candy, oy. Halata kayo ba nagipaibog ko niya si ayang ice candy? Okay ra ko. Lamian din sa ice candy ni Nanay Banji, Tisoy, oy. Tamis kaayo. Nakabuylo si senyorita, oh. Kaya way dalang pagkaon si Tisoy. Bitaw, senyorita, lamay kaayo ng ice candy ni Nanay Banji. Mao ganing gipangitan ako si kuya, no? Kay mangayo akong size kay mamalit ko. Kalami jud sa ice candy, oy. Kadjud lang Tisoy, ha. Kay kwaon pa na ako kung isa ka ice candy. Tir na si senyorita, oh. Kuhaan pa daw niyang isa. Maadto na lang kuya Nanay Banji, oy. Basi tuwa si kuya dito kay mangayo akong ice candy. Malipay yun si Tisoy yan ba? Kaya gidalhan ako siya og special na ice cream. Huwag ito na ko. Tisoy, asa naman ka? Tanawa on, na pa kung isa ka ice candy. Ay, senyorita, maadto sa kuya Nanay Banji kay mangayo akong ice candy ka kuya. Hurot na tayong ice candy dito kay gipakyaw ni Mami. Ay, giurot na rin ni Reyna ang ice candy. Muli na lang, koy. Tisoy! Kuya ni Tisoy, oh. Kuya, asa di kagikan? Nangita biya ko sa imo, ah. Ay, dito ko ilaban gikan kay palitan unta takag ice candy. Unya, hurot naman, ipalitan na lang takag ice cream na special dito la ay ding. Ice cream na special? Na, mo na ni akong giingon. Hala, kalamian na, kuya. Ay, muna lang ko si mga ha. Sige, kuya. Tisoy, unsa na? Ice cream na special. Kalami. Kini, kabalo na ko ani ron. Tisoy, patilawad ako, Tisoy. Kung unsay lasa na, kung parehas ra bag lasa ani akong ice candy. Nga naman si Maria. Akong gawsin, bi. Dili, koy. Pamalit. Magpapalit ko sa kung mami ana ron daghan kaayo. Maria, unsa na? Mami, palitin ako ko ng special ice cream, mami, o kanang gikaon ni Tisoy. Cookies and cream. Mauna, dili kay magpaibog. Unya, kusog kayo maibog. Kalamihan na yung ice candy, anak. Mga sigo, mga flavor, anak. Mami, ikaw kaon na mami, o tilawi. Palitin lagi ko ato, mami, ba? Cookies and cream. O tilawi, mami, o tilawi. Tinawa na. Lanay, manggay na dayon. Mas lami dyan ng cookies and cream. Mami, na good, Maria. Kayok na dobe kung lami pa. Mami, balik na lagi ko ato, mami. Bago tulog ko na yung gikaon lagi. Na. Senyorita, muli na ko. Lami kayong cookies and cream. Maria,